Hello, power. Gina daw. Gina.
Nay, di may ikaw mapil kung kita. Mapil nung kakaron. Ningon ligo. Dara. Bila na ina ding. Sawa binagbag. Gawas ko. Yes, sige. Kailangan niya. Dili ang gawas. Uy, dulita sa dinyo, oy. Lay, Ibi. Di mo makita tanon. Saan may ninyo pagpasa-pasa? Ano yung camera girl? Gay.